Hello guys, nandito na ako sa Butuan City. Asa man ni David? Camellia Homes. Sa Camellia Homes. Nagpunta kami kay Madam Tutsi. Nya ito si Saragaga. Ang babaeng uwagan. Babaeng walang pahinga. Bito no. Joke lang. Oh, naana siya. Guys. Naguban mi nagbalit siya sa iyang para pang vitamins daw niya. Para pang pawala og kuan. Unsa man na? Ka pampaw. Nagbili ako na paracetamol tanggal sa akong katul-katul. Kay katul-katul. Dugay lang sa Na ang apartment ra ni Dani? subdivision. Subdivision nila ni Madam Tots. Apartment na siya na isa dito sa Kabalay. Manang gip puyan nila ni Madam Tots diri sa Butuan. Tagana ba nila sila Camellia Homes. sa Camellia Homes day nino. Nindot kay ang view dani guys. Dani sa Camellia Homes. Okay. Makaadto daw. Ari. Ana sa kuanay, di ba na Adventist diri? Adventist sa Mo ka dito diri ba? dito mi. Lubod ako. Pagdulong na dai mi mag-meet daw si manang utik sa iyang followers. So ngayon guys, Mabalik sa ako. Isa kay na mo. Babalik. ang babalik. Tek, asa to dapat na SSS? National High School. National High School? Ala, salamat kayo! Kagawad siya guys. Dili. Kung saan nga barangay dani? Barangay Agaw. Barangay Agaw. Ako sa National High School. Di ako nag-high school. Ang kato na to, sa mga to dito. Butuan Central Elementary School, Yakini siya SPED, Monis SS. Di ko, kanang likod anong balaya lang mo ng amo. Ulit na mo mapako, dito ka nag-renovate, sigubot ang balaya. Nag-uidaboy ako. Salamat kay Dani. Pinangga na akong mga kabayutan kay. Ako mahikagaw plus bayot, tupat kabok niya, akong anak pagit bayot, pagit. Oo, parang pinangga, gina ko mga kabayutan. Dili ko nag-high school. Ala, salamat. Dito, pagtuyok dito, mo ka mong barangay hall. Aman din ni ang Corias College. Dito. Nga plaza to dito, doon ra ka. Dito may nagrally kan di ko ngatin sa Kadlaw. May rally pa. Saan kaayo? Walang kanina. Rosya ka ba kay ang bata pantay. Sujay mo yan niyo. Hindi pa gig ko na. May picture ta ninyo guys. Oh, picture ta ninyo. Ay, sorry virgin pa ko. Dito maday maklaro man gid sa imong palit maday. Unugot pa kay imong palit maday. Virgin pa gid ka maday. Justisa kay ka maday. Gusto ko nalipay di ko nakakita ko sa inyo. Wow! Okay sa video ta naman mamakitaan. Karon personal na be. Picture tala. Picture ko tala boy. Bago sa mo pa album ta ko kami. Nakon dito dito. Hindi ko kada barangay ka. Daw sa maning kagawa din kada. Round na siya round. Tuyok ang tabi. Dili na lang. Tuyok yun din na. Yan tagay natin na. Oh, dili taga din na sa man. SM kay mga tumig SM Dito pa. Dito. Dito sa Pilipinas na lang.
Dahil man ako yung mga pas dire. Ha? Man ako ng mga pas. Kani? Ugoy, gipalit ko. Di ko mabuhi, wala ni. Ay, o, di ko kurta. Dito ra mo sa... Muuban mi nila kay muhatod kay padong na sila muuli ni Manang Optik. Unya muuban mi ni Mayamiya para makasarisoro pin may sa Butuan Elementary Math. Wow, char. May lain niya haplas. Ang man. Ayun, kung ano yung na mo haplas. Allah. Langihan. At mi sa Langihan Public Market, gikan mi naghatod nila ni Optik, si Alan, ni Reglan ug ni Raymond. Ya ato ni karon sa Public Market Langihan. May ang among kuan kanang tour guide ang unsa man ate? West. Gagol West. Ah. Oh, Gagol West. Tarungan na diya West kay dito may paingon karon sa kuan. Langihan Market. Gitugtuyok na ra ba minimo? Ito nga oras. Oh. Panhapon na ni, pamahaw na ni. Gay nana din na. Asa iligat? Tara among kuan oh. Among Gagol Way ay Gagol Map, Gagol Ways. Pareho na sila sa Gagol Map at ilab dili. Oh, parehas sa budak sila dai. Ah, Pero kani siya dai kay tudlo jud kaniya sa mas Direct- dali nga gianan. ah, Mm. ano pa? Daga nakik Na nami sa Langihan City. ha? Joy. Nagtuyok-tuyok, may tuyok siya dai. Kaya dito man may Ali na. piliro sa kuan dapat sa terminal bitaw. Terminal nila nga tani. Ilahi naman dai ang kadayan to kuan di ay. Abi na magkatuod si Bossing. Sige na. Guys, padako tag lubot ani kay basin na day ug dani ra magdako akong lubot makakita na ko kuan kanang apam nga magtinuod nako sarot. Parang di apam basta kay seryoso. Ada. Pwede tuminggol na sa maninay. Pada ako no naglubot guys oh. Ano niyo guys, nagdako na ba guys? Nagdako na. Nagdako na guys. Uy, asin busog mo gugay ko guys. Munang magkuan-kuan tara ni. Padakot kag sa mutong braso ba? La di na pwede sa ako. Siguro ang laki dani sa ako ah. Muanghal akong kuan. Kay Muanghal akong pirado. kanang singan na. Ako naman kay ko braso. Kupal pa ba? Baga na kay kubal. Kubalan ka. Wala. Pirahan di ka tuloy. Cesarean.
Siis mo ko sa kong kaupat. Imbis kaupat ni nun, anak pa na siis. Pare, may sigod. Gaga. Pusan. Ada ko taglubot ani. Say mo panda. Exercise guys para muda ko kuno iyang lubot. Nya kay gibusog po na kayo. Basig igit na magawas na. Onya si Madam Sara Gaga nang hugas og plato. Kay bawal pa man mi mahugas kay wala pa man daw mi makakuha. Hindi madam mamuga. Wala pa man daw mi nakatulog aning bay, dili mi nila pa hugason, palimpyuhon. Kay dapat kung makatulog sa balay. Amo Nakamag tabang og paglimpyo. Kay inana dai basta negosyante. okay. Pagkuan sa kanang kuano mga Kinaraan. mahiin. Oh, basta mga negosyante daw mo. Mga may bisita, dili pwede nga mo limpyo, maghugas, magunsa diha. O wala pa sila naka-sleep sa inyong balay. Wala pa sila naka-chicken. Oh, dapat mo check-in sa daw kuno. Bayad sa muna. O pagkaunong sa kagtaman, o mga lagming pagkaon, busog-unong taman. Pagkaugma pwede na kamuli ko. Mura jud jag mao mga istorya ay. Sa una jud kanang exercise ko sa una bitaw sa kanang magmata ko pag di pa jud ko mobangon na mag-exercise ko na exercise mga pinaka kuan sa exercise flat kay akong tiyan karon kay tapulan na mga guys maninay wa tuod ko trabaho ana po ko trabaho pero tapulan na nagdako na hinulang kong puson imbis ko na ako trabaho sa una nga wa ko'y trabaho sus wala ko Puson ra laging nagdako. kaya kong tiyan. Puson ra ang nagdako. Wala akong kuang. Ito dito na milbi na akong puson. Tari dito tata. Naami karon sa apartment ni Madam Tots diri sa Butuan. Nami dani sa village. Umuni apartment ni Madam Tots. Unja nami diri sa gawas kay human nami og pangaon tuwas sa Ragaga ning sud. Diyan na amin ni Maring diri. Muni siya ang village sa Butuan. Unja to ay buwan. Diyan magsuroy-suroy mi ani. Ay ka mo din ako ano. Kan February photos jet. Kana sa Sige po og panguha sa kuan. Ulantaw mi dani sa view. Ang reflect sa kuan kay mo. Naglakaw-lakaw mi guys kay na Maring. Muglakaw-lakaw mi dani ni Maring Inday. Kay mo pa mi nagkaon. Nya busog pa mi jamo. Tiya, wa man mi trabaho ani. Kaya ba? Ali na diri. Dini mi paadong sa ilahang Camellia Homes nino. Ay Camellia Village ni Maring. Maring. Mani siya mga balay dani guys. Ikaw sa di. Hello guys. Ra. Ag ni Dani kay wala ming lingaw. Oh. Unya, ubanay mi guys, magsuroy-suroy ta dinhi sa libot sa Camellia Homes Butuan. Camellia Homes Maadto bre. niya itong eat dapit kay na mga wapo dito dapit. O ba na ni nako si Maring karon. Na yan char-char ani. Guard sa village. Dini nga kanang murag turo og kuan. Liwat. Bloom, Black Beauty, wapo as in pasar sa akong taste. Charot. Latsa!
Si mong ina. Ikaw galag-lag mi kay. Ano ra pud mi mulag-lag dili mo magpalayo og taman kay injig kinapon mi. Wala arbi mi kwarta. No, wa mi ilukat. Naglakaw-lakaw lang mi ani pawa sa ano ba? Nga mubaba ang among gi Kaon. Nindot man po ni guys kay. Tuga na mo no kay magsige na lang gid mi kaon. Ini guman na mong istorya magkaon na pod mi. Hindi na po bantayan ting kaon na pod. Ini wala mi lakaw-lakaw. Magdagko ang among bilbil. Ala. Hala. Uyaw. Naay dipindi ng utot. Naay dipindi ng utot guys. Uba na mo. Ang kuan ko nila dire, ang ila ko rin kuan is until 10 lang ka pwede magbanha-banha. 10 o'clock. Oh, 10 o'clock niya. Bawal kuno ka, bawal daw sila magsampay og mga sinina diri sa ilahang atubangan. Yan naman. Inana. Why? Mo po ilang kuan diri sa pamilya. Ama. Dili ka basta-basta makapanghay og sinina atubangan sa balay. Nabalik ka ta dito, basig makabot ta dito sa guard room. Ato pa ta sa guard? Good. Ha? Dani nami mag pauli nami. Nga nice man sad. Apil ako may ko views. 387 ra 7 hours. Ito na to din. Kani dani nindot. Lagi basta kanang di ka ni